May ngadlaw mga igsuon higala og amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita og tuki aning labi ka importante na topic mahitungod sa apostasiya. Na akong gipangaluhan, the spiritual anatomy of apostasy. Sa Binisaya panahubad ang spiritual na anatomiya sa apostasiya. Ug naa na kita karon sa ikapito na yugto ning atong pagtulunan. Kung nakita ninyo sa wala atong ilustrasyon na imahin sa usa ka tawo na nagsyagit, wala ko nanginanglan sa Ginoo, dayon giyatakan ang karatula na naisulat Fear of the Lord. Kini gahulagway na ang tao na nahagbong sa apostasiya, wala na joy kahadlok bisan gamay sa Dios, ug gisayon-sayon lang niya pagbugal-bugal ug pagyatak sa iyang ngalan. Usa day ta mo padayon kadtong karon pa lang nakadungog sa akong wali, palihog kog adto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Mile7, MYLC7, aron didto ninyo ma-review ang part 1 hantod sa part 6 ning atong pagtulunan karon. Aron pod mas masabtan ninyo maayo ang pasabot sa apostasiya. Og daghan pa jud kong ditong uban pang mga sermon na inyong matanaw. Dili ta magdugay, ato dayong reviewon ang mga nilabay natong natun-an. Para sa karon pa lang nakadungog no, akong ibalik pasabot ang apostasiya. Unsa maning apostasiya? Why study apostasy? Tungod usa ni siya katinuyo na pagsalikway kang Kristo ug sa iyang kamatuoran nga sagad gihulagway nga usa ka pagtalikod o pagrebildi batok sa ebanghelyo. So di ay klaro kaayo na adyoy tinuyo na pagbiya, pagrebildi ug pagsukol batok sa Dios kining tawo na nahagbong sa apostasiya. Mao di ay labi kaayo ka importante nganong atong estudyuhan maayo unsay mga rason sa pagkahagbong ug ngano importante kita usab magtuon kabahin sa apostasiya. Unsa ganitong una? To understand the nature of true faith aron masabtan ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo. Ang ikaduha, to examine our faith sa pagsusi sa atong pagtuo. Ikatulo, to walk by faith through God's grace, ang paglakaw sa pagtuo pinaagi sa grasya sa Dios. Ikaapat, to guard against deception, aron magbantay batok sa panlimbong. Ikalima, to remain steadfast in the love of God, aron magpabiling lig-on sa gugma sa Dios. Ikaunom, to be vigilant against greed, aron magmabinantayon batok sa kahakog. Ikapito, to guard our hearts more carefully against pride, aron mabantayan pag-ayo ang atong mga kasing-kasing batok sa garbo. Ikawalo, to expose unbelief as the root of apostasy, aron ibutyag ang pagkawalay pagtuo ingon nga gamot sa apostasiya. Ikasiyam, to heed biblical warnings, pagpamati sa mga pasidaan sa Biblia. Ug karon magsugod ta og tuki sa ikanapulo na rason ngano kita kinahanglan magtuon sa apostasiya. Unsa man ni? To strengthen faith and perseverance, pagpalig-on sa pagtuo ug paglahutay. Kani dayang pagtuon pud sa apostasiya, makalig-on day ni sa pagtuo ug paglahutay. Kung nasabtan nato ang apostasiya, dili ta mo kumpiyansa. Nganong makalig-on sa pagtuo ug makahimo nato paglahutay sa pagtuo? Kay dili ta mo kumpiyansa. Dili ta magtinapulan, dili nato sayon-sayonon ang panilbi sa Dios, dili ta magpasagad atong dasigon maayo nga atong kaugalingon sa pag-ampo. Taga-adlaw jud na. Ampo ta permi na tagaan ta og kusog sa matag adlaw ug pamalandong sa iyang pulong aron malikay ta sa mga temptasyon na makahagbong nato sa apostasiya. Kay kung dili man gud nato nabuhaton mga igsuon, wala tay kusog sa matag adlaw. Ingrato ta kay tungod sa matag adlaw ang tanan natong kusog, ang tanan natong kaalam gikan kana sa Ginoo. Wala tay kusog batok sa temptasyon, wala tay kusog batok sa mga taktika ni Satanas.
So naay tulo ka kinaiya sa usa ka magtutuo aron pirmi siya madasig ang iyang spirito. Unsa man na siya? Pagka mabinantayon, ikaduha, nganong perminta mabinantayon? Kay dako ta og tulabagon ug nganong gibuhat nato ni sa walay pahulay matag adlaw na magbinantayon tungod sa lalom na gugma diha sa Dios. Sa ato pa ang pagtuon sa apostasiya nagdasig sa spiritual nga pagka mabinantayon, pagka may tulubagon ug mas lalom na gugma sa pulong sa Dios. So kaning tulo ha, kaning tulo. Ang pagtuon sa apostasiya, mga igsoon, makalig-on ka na sa atong pagtuog paglahutay. Tagaan tawag tulo ka butang ha, unsa gatong una, kung gisgutan, vigilant, magbinantayon jud ta. Importante kayo ni, ayaw mo pasagad sa inyong kinabuhi, isip Kristohanon. Dili ta magtinapulan mga igsuon, maggahin jud tag panahon aron mutuon mamalandong siyang pulong ug magampo pirmi aron kita mutubo sa pagtuo. Ayaw tag pasagad kay si Satanas adlaw-adlaw nangita og sa atong pagkasipyat. Pirmi na siya nagabantay. Unsa man ang mga pagkasipyat sa kinabuhi kanang magtinapulan ta. Dili ta mo bakod sayo sa buntag aron paggahin panahon sa Ginoo. Naklaro man untag itudlo sa Biblia. Isaiah 54. Mao ni gisulti diri, siya, kinsa ning siya ang Dios, nagpukaw kanako matag, unsa man na siya, buntag. Siya nagpukaw sa akong igdulungog aron sa pagpaminaw ingon nga usa ka tinun-an. Kung usa ka katinun-an, mumata ka og sayo. Legalism naman na mga igsoon, legalism kung imong gibuhat na pinugos. Pero ang gipangayo diri sa atong kasing-kasing mumatatag sayo aron mugahin og panahon na naay gugma, dili lang kay gipugusta. Ha? Kinahanglan matag adlaw jud ay ha? Matag adlaw jud. Tungod sa matag adlaw lain-lain ang atong mga pagsulay ug wala kitay kaalam ug kusog aron mahimong magmalampuson isip Kristohanon. Ang pagwalay hatag sa panahon, paggahin matag adlaw nagpaila kana sa atong hambog ka na mga igsuon. Lord, kaya na ko ni ukha dili ka seryoso sa imong paglakaw, isip Kristohanon. Psalm 119:105 basahon nato. Ang imong pulong, klaro kay ha? Maoy lamparahan sa akong tiil ug kahayag sa akong agianan. Sabtan ninyo, wala musulti na ang pulong sa Dios usa ka buwan na dako og siga. Wala pud musulti na lampara sa ibabaw sa balay na daghan ang makakita. Usa ka lampara sa imong tiilan. Nganong tiilan raman jud? Aron dili ka mapandol, aron makakita ka sa mga litag ni Satanas naa sa imong tiilan, aron ikaw mutan-aw pirmi sa kahayag sa suga. Unsay mahitabo kung sa napulo lang ka segundo, ha? Napalong imong lampara. Labi kayo nakakuyaw, labi nagnaglakaw ka, kay napalay bitin na imong matumban, napalay bato. Sa usa lang ka adlaw na magtinapulan ka, sama na nimo gipalong ang imong lampara, kay mas nisalig ka sa imong mata. Maudi ay importante gayud na magbinantayon ta. Pasabot na kinahanglan gayud ikaw maminaw sa iyang pulong sa matag adlaw. Please lang, kung ikaw seryoso gayud sa imong pagkakristohanon, tagai og panahon. Ikaduha, unsa ni ikaduha? Accountability. Nganong magbinantayon ta, may tulubagon manggod ta. Kitang tanan na magtutuo, anaa kita'y tulubagon. Tagaan ta mog example ha sa Acts chapter 12:19. Ani na panahon, gipagawas sa Ginoo si Pedro na napriso. Unsa day nahitabo? Ha? Pasahon nato sa Acts 12:19. Gipapangita siya ni Herodes si Pedro. Apan wala
nila siya makiti busa gipaimbestigar niya ang mga gwardya katong nagbantay kang Pedro sa prisuhan. Imbestigar niya ang mga gwardya ug unya unsay gibuhat ni Herodes, gipapatay ni Haring Herodes ang mga gwardya nganuman tungod kay ila kanang responsibilidad ug kinahanglan magbinantayon sila kay naa sila'y tulubagon, dako kayo silang tulubagon, nakalaang ang ilang kinabuhi sa ilang tulubagon. Ang balaod sa Romano na kinahanglan hingpit ang imong pagbantay kay bayaran nimo sa imo mismong kinabuhi. Maupod tang Kristohanon, magbantay ta pirmi tungod kay nakasalalay ang atong kinabuhi diha, nakasalalay ang atong kaugmaon ng atong pamilya. Busa dili ta magtinapulan, adlaw-adlaw magampu ta, adlaw-adlaw magbasa ta, malandong ta sa iyang pulong. Labihan kay nakaimportante, uy. Nganong gipatay man ni Herodes ang mga gwardya tungod sa kapakyasan sa ilang responsibilidad. Naslay tulubagon. Kabalo sila sa ilang tulubagon, busa ang matag gwardya, seryoso na mabinantayon. Maupod niyang nahitabo ni Apostoles Pablo sa dihang gibuhian siya sa Ginoo, naghimog milagro ang Ginoo sa prisuhan. Ato nang mabasa sa Acts 16 verse 27. Sa dihang nahigbata ang mga gwardya sa bilangguan, ug nakita niya nga naabli ang mga pultahan sa prisuhan, milanit siya sa iyang espada ug maghikog na unta siya, kay naghuna-huna siya nga nakaikyas na ang mga piniriso, binilanggo. Sa dihang ang gwardya nakita nangabli na ang mga pultahan sa prisuhan, nilanit siya sa iyang espada aron paghikog nga naman. Bayaran niya siyang kinabuhi, kay dako kana natulubagon at tubangan sa balaod sa Romano. Ngano man intawon kita na mga Kristohanon, sayon-sayonon raman nato atong tulubagon, na klaro man unta na mas dako pa ang atong tulubagon at tubangan sa Dios. Basahon nato Romans chapter 14 verse 12. Busa ang matag usa ka nato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios, matag usa ka nato. Sa dihang giluwas ka, moatubang gyapon ta sa Ginoo unsay gibuhat nato, isip Kristohanon. Ang dili Kristohanon diretso sa paghusga. Pero kita gyapon Kristohanon, kita tanan, moatubang jud o sa atong tulubagon. Dili ta ka pangatarungan. Busy manggod ko, Lord, wala nimo seryoso ang imong paglakaw isip Kristohanon. Nagpabaya ka, wala ka ba nasayod na dako ka og tulubagon? Naatay tulubagon ug obligasyon nato isip Kristohanon na magalakaw sa pagkabalaan. Naatay obligasyon na moampo sa atong pamilya, padre ni pamilya. Imo kanang tulubagon sa pagtulid sa imong kaugalingong pamilya na dili pasagdahan ang pag-ampo ug paghatag higayon sa pamalandong sa pulong. Dili lamang atong tulubagon na siya ato ng responsibilidad na kay obligasyon sa pagpasalamat sa matag adlaw na grasya ug kusog. Anatay obligasyon sa pagpaambit sa pulong kanila na wala pa kadungog sa maayong balita. Kintahay ikaw, masakit ka og cancer. Ug nanay tanim ang imong kinabuhi ug sigurado pa jud ka na pipila na lang kaadlaw mamatay na ka. Wala na kay paglaom, wala pa jud kay kwarta na mopalit bisag sa tambal na lang na pain reliever batok sa imong cancer. Apan kalit lang na inisulti nimo na ay tambal na makaayo, libre ra ni siya, walay bayad. Basta imo lang pong i-share sa uban, imo ra pong ihatag pud ang uban na tambal. Lipay kay ka, imong giinom dayon. Ug ikaw na ayo, lipay kay ka, dako kag pasalamat sa tao na nagsugilno nimo sa tambal. Ang pangutana, kutob ra ba diha? Wala na kay buhaton. Dili oy. Imo ka ng responsibilidad ang pagpakatag sa tambal. Kay kabalo ka na daghang kay tao na nasakit og kanser ug wala gali kwarta na makapalit og tambal.
Ikaw nagiayo sa sakit sa kamatayon. Imo ka ng obligasyon ang pagsulti sa tibuok kalibutan unsay tambal sa kamatayon. Maupod kita nagiluwas ni Kristo Hesus sa kamatayon tungod sa sala. Anaatay obligasyon sa pagpakaylab sa mayong balita sa tibuok kalibutan kay kabalutan na si Kristo lamang ang tambal sa kamatayon. Ang ikatulong butang ngano ang pagtuon sa apostasiya makalig-on sa atong pagtuo. Deep love, dili lang shallow. Lalum na gugma. Makatunta sa pagpanilbi na nailalum na gugma. Ang tawag sa usa ka Kristohanon na dili lamang ang pagsunod sa sugo, kung dili pagsunod uban na naay lalum na gugma. Mao kani ang gisulti sa 2 Corinthians chapter 5 verse 14a. Kay ang gugma ni Kristo mao ang nagmando, nagkontrolar kanato. Klaro kay na mga igsoon ha? Kung dili gugma ni Kristo o wala kay gugma ni Kristo, dili ka mubuhat aning tanan. Dili ka mumatag sayo, dili ka magantos, dili ka magbasa aron maprotektahan ang imong pamilya, dili lamang ikaw aron pud magamit ang imong kinabuhi. Dili ka mubuhat ini tungod kay kulang ka og gugma ni Kristo. Para mas masabtan nato unsay pasabot sa panilbi na naay gugma, atong basahon ning 1 Peter chapter 2 verse 16. Pag kinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga may kagawasan, freedom. Apan ayaw kinigamita aron pagtabon sa dautan, kung dili pag kinabuhi kamo, ingon nga mga ulipon. Unsa ning ulipon sa in English? Bond servant. Unsa ni sa Greek? Dolos. Ingon nga mga ulipon sa Dios. Natay kagawasan, giluwas na gud ta. Gibuhian na ta sa Ginoo. Hala, luwas na day ko. Bisan makasala pa ko, kay gibayaran na ni Kristo akong sala. Bisan unsa na akong sala, bisan akong sala sa umaabot. Ang sulti diha, bisag gibayran na ka, ayaw gamita ang imong kagawasan sa pagpakasala. Tungod kay Kristohanon na ka, padayon na nung kag pagpakasala. Wala ka giluwas aron mo padayon sa imong sala. Giluwas ka aron sa pagbuhat sa unsay sakto. Apan bisan tuod na kay kagawasan, gamita imong kinabuhi sa isip ulipon ni Ginoong Hesus. Kaning termino na gigamit diri sa in English kay tawag ana bond servant. Kaning ulipon og sa Greek pa kay doulos. Unsa may pasabot aning doulos sa kapanahunan ni Apostoles Pedro. Kaning doulos pasabot gani no rights to himself. Usa ka piniriso na walay katungod. Pait kay mahimo kang piniriso sa unang panahon. Walay sweldo ang ulipon, pwede pa sila patrabahuon sa tibok adlaw, bisag wala pa'y pagkaon, depende na sa ilang amo. Tibok adlaw, bahala gway kaon, pwede sila patyon kung magkasakit sila na dili na madala sa tambal o mahal na kayong bayad sa tambal. Ang tanaw sa ulipon, usa ka mubo pa kay sa iro. Apan ang dulos nga ulipon na gisgutan diri sa 1 Peter 2:16. Kay wala na nagpasabot na wala kay katungod. Gihatag nimo ang imong katungod diha ni Ginoong Hesus. Mao na ang pasabot unsay pasabot ana? Wala mawagtang ang imong kagawasan na mahimo kang ulipon ni Kristo. Wala na abot pasabot, wala ka pugsa, wala ka tutuki og kutsilyo sa pagpugos diha nimo na mahimo kang ulipon, kung dili imong gihatag, imong gitugyan ang tanan imong kinabuhi, imong damgo, imong kalipay, imong ambisyon, ang tanan gihatag nimo kay para nimo ang imong kinabuhi. Si Hesukristo na ang tag-iya para nimo. Wala na kay katungod mo balibad siyang sugo, kay imong kinabuhi gitugyan na nimo isip dulos ulipon diha ni Kristo sa gugma. Dili lang kay ulipon kay napugos ka, ulipon ni Kristo tapugos ka tungod sa gugma ni Kristo. Galatians chapter 2 verse 20 mo ni sulti ni Pablo, gilangsang ako usab uban kang Kristo Hesus.
didto sa krus busa dili na ako nabuhi. Patay na ko Akong kinabuhi, patay na ko sa akong kagalingon. Nabuhi lang ko, diha kang Kristo, nga ania kanako. Ang akong kinabuhi, naana kang Kristo, gitugyan na nako sa ato pa, kang Kristo na ni na kinabuhi, dili na ni ako Grabe no? Tagaan tamog example ha sa kustomaryo mahitungod sa usa ka ulipon. Ug unsay sugo sa Dios kabahin sa usa ka servant kaning dulos. Taga-selebrasyon sa Jubilee, dili Jollibee ha, Jubilee. Kanang Jubilee matag 50 ka tuig, buhian nila ang ilang mga ulipon. Tagaan nila og kwarta og ilang buhian kay mauni ang sugo sa Dios. Apan naa di panahon no na ang ulipon dili magpabuhi. Gusto niya mahimo na lang siyang ulipon sa iyang tibuok kinabuhi. Ngano man iya maning gibuhat? Tungod sa dako niyang gugma diha sa iyang agalon. So technically, kaning bond servant usa ni kaulipon sa gugma sa iyang amo. Pero usa siya mahimong lihitingo na bond servant, kinahanglan moagi una siya og seremonya aron pagdeklara na wala siya pugsa og iyang pagkaulipon iya kini sa kasing-kasing na pagtugyan. Kini mabasa nato sa Exodus 21 verse 6. Dadun siya, kinsang siya, kaning ulipon. Sa iyang agalon ngadto sa dapit sa gisimba ang Dios. Asa ning dapita? Sa templo, sa simbahan. Didto sa pultahan. Ug sa haligi sa pultahan, lungagad niya ang dalunggan sa ulipon. Ug maulipon siya sa iyang agalon sa tibuok niyang kinabuhi. Karon, diri na tulo ka butang na atong karuhon. Nganong didto man jud sa simbahan? Nganong didto man jud sa portahan? Nganong sa dulunggan man jud lungagan? Paminaw, kay ang simbahan mao ang panimalay sa Dios buot sa pasabot naghimo ta og saad kasunduan at tubangan sa Dios na kita. Ang atong kinabuhi, apil na ang tibok natong pagkatao atong gitugyan sa Dios, isip iyang ulipon dulos. Nganong sa portahan man jud og dili lamang sa sulod sa panimalay aron ang imong saa diha sa Dios makita sa tibuok katilingban. Kinahanglan dili nimo ikaulaw ang imong pagkaulipon unsa man na imong saad na imong lukduhon ang tanan responsibilidad tulubagon isip ulipon ni Ginoong Hesus. Nganong buslutan man jud ang dalunggan aron pagpahinomdom na kita mamati siyang sugo sa hingpit. Busa buot pasabot ato jung paminawon pagmaayo ang iyang matagpulong para o sugo sa atong kinabuhi ug sa dihang nahuman pagbuslot ang atong dunggan kita nahimong ulipon ni Kristo hangtod sa kahangturan. Sa ato pa ang tao na naibuslot siyang dunggan sa una didto sa Israel sama lang nagdeklara sa katilingban na siya usa ka ulipon na dili pinugos kung dili ulipon tungod sa gugma sa iyang agalon. Maupod kita nagiluwas na ni Kristo atong gideklara ang atong kinabuhi na dulos usa ta ka ulipon diha ni Kristo tungod sa iyang gugma. Pangutana, nganong wala man nato gisunod ang pagbuslot sa dalunggan karon? Kini na seremonya nato, ato gyapon ning gibuhat karon apan dili lamang pareha sa literal na pagbuslot sa atong dunggan. Sa dihang usa ka tawo miangkon siyang sala, mituo sa kamatayon ni Kristo o mitugyan siyang kinabuhi, giawhag na siya ang matag bag-ong matag magtutuo sa pagbaptismo. Kanidi ang pagpabaptismo usa ni kalabi ka importante na buhat. Klaruhon nako ha para masabtan ninyo. Ang pagpabaptismo dili na siya makaluwas. Ang kaluwasan nato ang naara gayud sa pagsalig diha ni Kristo Hesus lamang. Apan klaro pod gisugo sa pulong sa Dios na kitang magtutuo gisugo na magpabaptismo kinsa man ninyong wala pa nabaptize diha.
kung tinud-anay mo na giluwas ni Kristo, pabaptize mo anuman, kay usa kini kasaad at tubangan sa Dios aron pagdeklara na ikaw patay na sa imong karaan na kinabuhi ug imo nang gitugyan ang tibuok mong kinabuhi sa panilbi sa Dios na naay gugma. Karon balik ta sa pangutana, unsay kalabutan niini sa tanan mahitungod sa apostasiya? Ang tao na tinud-anay nagiluwas sa Dios kay mapasalamaton sama ni Kristo na matay sa krus tungod sa sala, ang atong kanhing kinabuhi sa pagpakasala, na matay uban ni Kristo didto sa krus. Ang bago natong kinabuhi ato nang gitugyan kang Kristo. Busa padayon tang magmabinantayon uban na may tulubagon ug sa lalom na gugma isip ulipon dulos ban servant ni Ginoong Hesus kita malikay sa litag sa apostasiya. Dili man ta kasabot no sa tanan sa kinabuhi, nadji usahay na sa tumang kalisod makapangutana ta, Lord, ngano man ni Lord? Apan nga tong kasing-kasing na ligon nakagamot sa iyang pagsalig kaniya, dili ug dili jud ta matay-og sa bisag unsang bagyo sa apostasiya. Dili jud oy. Sa John chapter 6 si Ginoong Hesus naghisgot sa panudlo na grabe kalisod sabton. Ug daghan ang naigo og na insulto. Ato nang babasa sa John 6 verse 66. Tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang nibiya. Mga tinun-an na habot pasabot, permi na mati siyang mga wali. Ug wala na gayud mo kuyog kaniya. Hay, grabe. Daghang kayong mga tinun-an na ni-give up na, ug wala na mikuyog kang Hesus. Kaning pagbiya sa pagtuo, ang tawag ani apostasy. Dili ni siya isolated lang na panghitabo. Nahitabo ni sa daghang simbahan na faithful pod nagatudlo sa pulong. Bisang gali ang mga naminaw ni Kristo, daghan mangga ni biya, daghan jud ang mobiya sa pagtuo. Unsay hinungdan, daghan hinungdan, lisod sabton, lisod sundon ang iyang pulong, walay pagpaubos, daghan mga pangutana na wala masabti, og daghang mga temptasyon, mga kalibutanon na temptasyon, daghan ang hinungdan. Apan kining tanan na panghitabo kabalo si Kristo. Nganong kabalo man si Kristo sa mga apostasiya, sa mga apostasy ng mga tao, apostate. Atong basahon na una ang versikulo 64. Ganina verse 66, karon atong basahon una ang verse 64. Apan pipila kaninyo dili manoo. Gisgot na si Jesucristo diri. Kani akong wali diri karon, daghan ang dili mo to. Nahibalo si susukad pa sa sinugdanan, kinsa ang dili mo tuo ug kinsa ang magbudhi kaniya. Kabalo na si Kristo sa sinugdanan pa, kinsa kadtong mga taphaw lang og pagtuo. Kabalo siya kinsa to sila sa katapusan mo biya kaniya ug mo traidor. Kabalo siya kadtong mikuyog lamang apan wala di tinguha na muuban kaniya na naay commitment. Na naay commitment na ulipon sa gugma diha ni Kristo. Wala taphaw ang ilang gugma. Unsa ning commitment na gisgutan diri? Kadtong tawo na gitugyan iyang kinabuhi kang Kristo Hesus, isip ulipon. Unsay pasabot sa ulipon? Wala ako'y katungod sa akong kaugalingon. Ang tanan na ako labot na ang akong naangkon. Apil na ang akong kinabuhi, ako nang gitugyan diha ni Kristo sa pagsalig. Mauni ang nahitabo sa dihang namiya ang daghang mga tinun-an. Si Ginoong Hesus gipangutana pud niya ang 12 ka apostoles. Basahon nato sa verse 67 Busa mingon siya sa 12 ka tinun-an. Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Mamati mo Mo ni sulti ni Jesucristo, daghan naman ang nibiya ni Kristo. Kay lisod lagi ang iyang mga pulong na iyang giwali. Nisulti po si Jesucristo diha siyang 12 ka apostoles. Kamo, mubiya ba usab kanako? Kini na pangutana gidirekta niya mismo sa iyang 12 na mga tinun-an. Mausad ni ang pangutana niya kanato sa matag usa kanato na nag-angkon na magtutuo. Magtutuo man ka ni Jesucristo. Asa kutob ang imong pagsalig ni Hesus.
Andam bata musunod, mukupot kaniya sa tanan niyang sugo, bisag taliwala sa mga kalisdanan na dili nato masabtan. Andam bata musunod kaniya, bahalag dili ta kasabot unsa man ni mga pagsubok, mga pagsulay sa kinabuhi. Unsay tubag ni Apostoles Pedro diri? Kay gipangutana man sila, kamo mubiya basad kamo? Unsay tubag ni Pedro? Verse 68. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Ana kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Sabtan ninyo maayo ang tubag ni Pedro, ha? Asa man mi padulong? Unsa pay bilis sa among kinabuhi? Kung mabiya mi, asa man mi makakita sa kamatuoran? Klaro kayo. Ikaw ang kamatuoran ug anaa sa imong pulong ang kinabuhing dayon. Nasabtan ni Pedro na bisang unsang kalisod sa kinabuhi, ang solusyon sa lig-on na pagtuo anaa lamang sa pulong ni Kristo. Busak, hugot ang ilang pagsalig. Mausa ni sa tuwa. Magbagyo man, maglinog man, maglunop man, mahagbong man ang atong ekonomiya tungod sa kagrabe sa korupsyon, bisan sa tuman kalisod pag-antos na dili na to magsabtan, magasalig ta. Magasalig ako sa pulong sa Dios ni Kristo, ang akong kusog ug bato na gibarugan sa akong kaluwasan. Karon diri na ta sa ika-11 na hinungdan ngano kita magatuon jud sa apostasiya. To cultivate fear of the Lord in our hearts sa pag-ugmad sa kahadlok sa Ginoo diha sa atong mga kasing-kasing. Kani ato ni siyang hinumduman permi. Ang apostasiya direktang naglangkit sa pagkawalay kahadlok. Kung ang balaan nga pagtahod mawala, ang pagrebilde mo sunod gayod. Mao ni siya ang direkta na rason nganong mubiya og musukol ang tao sa Ginoo tungod kay sa sinugdan wala siya'y kahadlok sa Ginoo. Ako tamong pasabton ngano niha ang usa sa rason sa kahagbong sa katilingban, the fall of society, kay ang pagkawalay amahan sa panimalay. Walay amahan sa panimalay. Unsay pasabot na ko ana, absentee father, walay amahan sulod sa panimalay. Ngano man unsay rason? Ang bana siman, trabaho niya sundalo, ukaha nagbuwag, ukaha namatay. Unsay pasabot na ko, ang pamilya gigama na sa Ginoo aron paghatag kalig-on ug pagtubo sa tibuok pamilya. Sa tibuok mismong pamilya. Magtinabangay na siya, labi na maghatag pagtubo sa integridad sa imong mga bata. Sayon kaayo maguba ang pamilya, mas grabe pa kung walay amahan sulod sa panimalay. Ato unang sabton ang papel pod sa inahan. Unsa man ning papel sa inahan, emotional nga kalig-on pinaagi sa pag-amuma o kahupayan. Ang Biblia naghulagway sa papel sa inahan sa panimalay. Isip usa ka pag-amuma, pagtudlo ug paggiya siyang pamilya sa kaalam ug pagkadiyosnon. Kaning buhat sa inahan, paminaw mo ha, nagpakita kani siyang papel, isip tinugdan sa kalumo ug pag-atiman. Ang usa ka inahan naghatag og emosyonal ug pisikal nga pagkaon, magluto na ang inahan, magpreparar sa pagkaon, manghugas pa jud sa plato, manglimpyo pa jud sa panimalay, manglaba, daghan buhaton, magandam pagpagkaon sa mga baon sa mga bata. Kanina kinaiya mga igsuon higalag amigo, nagpakita ka na sa kaluoy sa Diyos sa adlaw-adlaw na kinabuhi. Sama sa inahan ang Diyos nag-amuma kanato sa matag adlaw sa atong kinanglanon. Adlaw-adlaw ta ninginanglan og kusog, adlaw-adlaw ta ninginanglan og pagkaon, tubig, gininhawa, kusog, kaalam, pagbantay, gugma, tanan. Ang inahan usa kasamin sa gugma sa Dios, sa pagkamaluluyon, sa pagka-caring, pagka-maatimanon. Kung ang inahan nagkuha sa kusog sa Ginoo sa pagbuhat siyang buluhaton sa panimalay na naay gugma sa Dios,
ug gugma siyang pamilya, makahatag ka na og dako na himaya diha sa atong Dios. Palikon nako ha, grabe ka importante ang papel sa inahan sulod sa panimalay, kay kini nagahatag og emotional stability tungod kay makita sa mga anak sa pag-alima sa inahan, paghatag og kahupayan. Kini nagahulma sa atong kinaiya sa pakigrelasyon, pagpasensya ug pagsabot. Ang papel pud sa amahan mao ang labi pud kaayo ka importante. Ngano man, it provides structural na kalig-on pinaagi sa otoridad o disiplina. Kaning duha ka papel sa amahan sa panimalay, gihatag kini aron paghatag kalig-on sa inyong mga anak. Busa ang kalaglagan sa katilingban tungod kay wala nagadako ang kabatanunan sa kahadlok sa otoridad o pagkawalay disiplina. Amahan, kinsa may amahan ninyo diha, pamati mo og maayo. Kabalo ko na importante kayo na maghatag mo og probisyon sa atong pamilya. Maghatag tag probisyon. Pangkonsumo sa panimalay, ato na siyang trabaho ha. Dili sa atong asawa. Ang atong asawa makatabang lang, pero primero jud na atong responsibilidad, dili nato ipasa sa atong asawa. Apan dili lang kana atong papel, ang numero uno natong papel mao ang pagpanalipod, protector sa atong panimalay. Sa unsang paagi mapanalipdan sila, tudluan sila sa kahadlok ug pagrespeto sa Dios. Unsay pasabot, disiplinaha sila sa gugma. Ang rason na nagkagrabi na ang mga bayolente na krimen sa mga batanon kayo karon, perti na yung grabiha mga igsuon, mga bisa pag 8 anyos, 9, 10, 11, 12 makahimo na og grabe na mga krimen. Daghan na kayong mga pangawat, kagubot, ralig, mga protesta sa kadalanan tungod kana sa kapakyasan sa amahan sa pagtudlo ug kahadlok sa otoridad sulod sa panimalay. Ang Dios nagatakda og tulo ka organisasyon sa pagpugong sa kinaiyang dautan. Unsa man ni siyang organisasyon? Ang unang gitakda sa Ginoo, kaning pamilya. Family, the father structural discipline. Ang primero na pagtudlo sa amahan, ang pagdisiplina. Amahan o ginahan, gitahasan ta sa Diyos sa pagtudlo o disiplina sa mga anak, pinaagi sa pagtudlo sa kahadlok sa otoridad, aron mapurma ang kinaiyas o integridad sa mga bata. Ikaduha, church, ang simbahan, provide spiritual discipline. Ang simbahan nagahatag og disiplina pinaagi sa pagtudlo sa mga pulong sa Dios. Nagahatag og dugang kalig-on sa mga tudlo na gihatag sa mga ginikanan. Ang una na responsibilidad anaa sa mga ginikanan. Ayaw ninyo ipasa sa simbahan ha? Kay maobya na atong kinaiya kasagaran, naabitaw sa simbahan magtudlo sa Sunday school, wakoy panahon magtudlo, ayaw intawon. Primero natong responsibilidad ginikanan, tudloi ang inyong mga anak, klaro na gitudlo sa Biblia. Ang ikatulo na organisasyon na gitakda sa Ginoo, kaning gitawag nato og gobyerno, civil discipline. Kini atong gobyerno gitakda kini sa Ginoo aron pagdisiplina sa mga krimen ug kadaot sa katilingban, mapriso aron matuyod ang pamatasan. Ayaw hulata ang disiplina sa imong anak na muhantong sa gobyerno. Wala gani kahadlok sulod sa panimalay tungod kay wala ang amahan o kaha mapakyason ang amahan pagtudlo sa kahadlok. Mudako pud ang bata na walay disiplina o kahadlok sa otoridad. Amahan, tudloy og kahadlok ang inyong mga anak. Balik ta sa pangutana, sa unsang paagi ang kahadlok sa Dios makapanalipod nato sa apostasiya? How does the fear of the Lord guard us from apostasy? Ang una, unsa man ang una, it restrains sin. Pagpugong sa pagpakasala, mahadlok ka sa pagpakasala sa imong ginikanan kay hadlok ka na bunalan ka.
kani disiplina magahatag kinig samin sa kahadlok diha sa Dios batok sa pagpakasala kay kita pagadisiplinahon pud sa Ginoo. Bunalan na to mga igsoon, dili ta mahadlok ug ato pong pasabton na nga atong pagbunal diha sa atong gugma kanila, kay ang gugma nato sa Ginoo dili nato pasakitan ang Ginoo pinaagi sa pagpakasala ug mahadlok ta sa bunal sa Ginoo. Ang ikaduhang rason nganong makatuntag kahadlok sa Dios, it keeps us humble. Kanunay nagpaubos ka nato ang kahadlok sa Dios, makahatag kini pagpaubos sa kiniiya. Dili kay magsukol-sukol ta sa Ginoo, hadlok ta unsay dangatan sa atong espiritu, sa atong kalag. Kabaluta mo paubos kay nasayod ta na ang Dios magasilot yun na sa atong mga sala. Nagpahinumdom ang Isaiah 66 verse 2b. Apan ang akong kahimutan, ang kahimutan ko sa Ginoo, mao ang tawong mapaubsanon, unsa pa mahinulsulon, unsa pa mahadlukon kanako. Hinumdomining tulo, mapaunubsanon, mahinulsulon ug mahadlukon, mao na ang gikahimutan sa Ginoo. Ang ikatulong rason nganong kinahanglan natay kahadlok sa Dios atong kasing-kasing, it elevates our view of God. Kini nagpataas sa atong panlantaw sa Dios. Kung naatay kahadlok, naakay taas na paglantaw sa Ginoo. Nasayod ka na ang Dios dili sama sa tao kinaiya namutugot lang og sala. Ang Dios labi ka balaan, ang Dios labi ka balaan sa tanang balaan na walay sukod, ug walay kapariha. Musa dili na siya mutugot sa sala. Ang iyang kiniya dili mutugot sa bisag unsa ka gamay na sala. Kini makapugong nato sa atong pagkakonpormiso. Namugoy panahon ng mga turungan ta na gamay ra bitaw ni na sala. Apan kung nasayod ka sa kinaiya sa Dios na balaan sa tanan balaan, na para niya walay sala na gamay, dili ka basta-basta magpakasala. Paminaw mo, namugoy bag-o na tudlo karon na nikatag lang. Unsa ning bag-ong tudlo, dili ni siya bag-o pero mikatag ni na tudlo, balik tungod sa usa ka inila na Kristohanon na si Kirk Cameron. Kristohanon gyapon ni siya, pero lahi lang siya pagtuo. Nagtuo siya na ang silot kuno sa impyerno kay dili hangtod sa kahangturan, kung dili annihilation. Unsay pasabot aning annihilation atong sabton Annihilation gali, nagtuo sila na ang mga dautan, kanang dili Kristohanon, dili mag-anto sa walay katapusang mahuna-hunaong pagsakit sa impyerno. Apan hinuon hingpit nga malaglag ug dili maglungtad. Unsay pasabot niini? Nagtuo sila na ang kunong dili Kristohanon, dili kuno na sila mag-anto sa hangturan, kung dili wag tangon ra sila, dili sila maglungtad, wag tangon ra sila. Mao bani ang gitudlo sa Biblia. Ang rason niining mga nagtuo sa annihilation theology, ang kinaiya kuno sa Ginoo kay mahigugmaon og mahustisya, love and justice. Busa dili kuno uyon sa kaluoy sa Dios nga silutan ang sala sa kahangturan tungod sa kay ang sala nahimo ra sa temporaryo nga panahon. Dili kuno makatarunganon na i-barbecue ang tao sa dili mahulagway na kasakit tungod lang sa sala na nabuhat sa temporaryo sa yuta. Pamati mo kung imo ni siyang paminawon ilang argumento murag sakto. Apan pasabton ta mo. Kintahay, hubog ka, nakaligis ka og mabdos. Ug sa wala tuyo nakaligis man ka, namatay ang mabdos. Unsa may silot ni ana, posible hangtod sa kangturan na life imprisonment. Nganuman kay nabuhat nimo ang krimen. Bisag nabuhat nimo sa napulo lamang ka segundo, apan ang kadako sa sala, ang kagrabe, imong napatay ang babae, labot na ang baby sa iyang tiyan. Kintahay, nagdala kag druga sa China ug nasakpan ka. Unsa may silot ni ana, patyon ka. Nganuman, balaod man na siya sa China, mga tarungan ka. Wala man ko nang hatag niini para sa ako ara man ni siyang droga.
balaod lagi na sa China. Ang sala nimo kay wala kami sunod sa balaod. Nganong mga tarungan makana-unfair, dili makaturunganon. Permi ko ni siya gibalik-balik ha, paminawan ninyo. Ang kinaiya sa atong Ginoo dili na pariha sa tao. Ayaw siya ipariha sa hunahuna sa tao. Kahadluki siya nganuman, dili na siya balaan sama sa mga anghel. Ang iyang pagkabalaan gisimba sa mga balaang anghel sa kalangitan. Unsa ilang sulti? Balaan. Unsay pasabot niya? Ang pagkabalaan sa Dios walay kapariha kung dili balaan siya sa tanang balaan. Ang atong Dios usab labihan ka mahigugmaon na dili matugkad sa atong panghunahuna. Paminawan ninyo ha, Ginoo siya nagisimba sa kalangitan. Hari siya sa tanang hari, apan ninaog siya, nagpakatao, niagi sa tanang kasakit sa tao, ug gilukdo ang silot sa sala. Walay hari sa kalibutan ang makahimo niini nganuman. Nganong gibuhat man ni sa Dios tungod sa dili matugkad na gugma. Kung unsa kalalom ang iyang gugma, ug unsa kahabog ang iyang pagkabalaan, maupod ang iyang hustisya, dili jud na siya motugot sa sala. Busa hilabihan pud kadako ang pagdumot niya sa sala. Grabe ang iyang pagdumot sa sala. Diri sa kalibutan, pamati mo ha, ang hari o presidente sa nasod makapardon, makapasaylo na sila sa sala. Kung ikaw piniriso, bisag unsa pa imong sala, mapardon kag makapagawas ka sa piniriso sa hari o sa presidente. Nganuman, makahimo sila niya tungod kay naa sila gahom ug apil na sa ilang balaod sa nasod ang pagpasaylo karon. Ang Dios usab sa langit, nasad na siya'y balaod. Pamatiya unsay ang balaod. Romans 6:23. Ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Karon, kamoy mag-igo kung simbolo ra ba ni siya o literal ni siya na kamatayon. So kinahanglan klaruhon nato unsay pasabot sa kamatayon. Kadtong mga tao na nakasala, pagasilutan to sila og ikaduhang kamatayon. Nganong ikaduha man? Una, mamatay ka sa lawas, kitang tanan mamatay mo sa lawas. Ang ikaduha, imong lawas kalag og espiritu ngadto sa nagdilaab na impyerno. Maunay but pasabot sa ikaduhang kamatayon. Basahon nato ang Revelation 20:14. Kini ang ikaduhang kamatayon. Unsa man na siya? Ang lanaw sa kalayo. The river of fire. Ang ikaduhang kamatayon kay naa sa lanaw na kalayo. Buot pasabot lugar kini sa pag-antos. Karon, unsa may hulagway aning lugara? Revelation 14:11a atong basahon. Ug ang aso, unsa ribot pasabot sa aso? Busa na gisugba. Sa ilang pag-antos, musaka. Kano saan ni musaka? Sa kahangturan. Sa walay pahulay sa adlaw ug gabi. Unsay pasabot sa adlaw ug gabi? Walay pahulay for eternity. Mao nang but pasabot sa kinabuhing walay katapusan, silot na walay katapusan. Karon, simbolo ra ba ni o literal ni? Kung simbolo ang hulagway sa walay katapusang silot, but ba pasabot na simbolo ra pud ang kinabuhing walay katapusan? Atong basahon ang Matthew 24:46a. Kini sila muadto sa silot nga walay katapusan. Ang tanan dautan muadto sa silot na walay katapusan. Apan ang matarong ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Diri nagahulagway ng silot walay katapusan. Sama pod, but pasabot, pariha pod mahitabo sa matarong sa walay katapusang kinabuhi. Walay katapusang kasakit, walay katapusang kinabuhi. Dili simbolo intawon ang kinabuhing walay katapusan. Busa dili pod simbolo ang walay undang kasakit sa impyerno. Ngano man ni? Tungod sa dili matugkad ang iyang gugma, walay kahumanan ang iyang grasya kanato didto sa langit. Bisag unsa pa kadako sa imong sala,
bahala pag dili maihap imong sala. Bahalag unsa pa nakabaga imong sala, basta kay nisalig ka ni Kristo sa imong kinabuhi, nisalig ka sa imong kamatayon, ug imong gitugyan imong kinabuhi, makabaton ka og kaluwasan sa walay undang nakalipay didto sa langit. Apan kadto pong nagdumili sa pagdawat siyang grasya, sila pud mamatay sa silot sa kamatayon didto sa lanaw sa impyerno, hangtod sa kahangturan. Nganong kahangturan man jud? Tungod kay walay sukod ang iyang kasuko, batok sa sala. Ngano man tungod sa labi niya kabalaan na dili masukod. Unsa kadako ang iyang gugma, maupod kalalom ang iyang kasuko pagdumot sa sala. Ngano man, ilabihan lagi siya pagkabalaan. Ang problema, naa sa Ginoo kay labihan siya kabalaan na dili siya katugot na ang sala, dili mabayran og kamatayon. Kung ang Diyos dili lang unta labi kabalaan, sama lang siya sa hari na pwede ra siya mo pardon sa sala, dili na unta magpakatao si Kristo aron mamatay sa atong sala. Masulbad ang tanan, tanan kung ang Diyos dili lang kaayo balaan. Ang problema, mga igsoon, kay ngatong Diyos labihan kabalaan. Ug ang problema, pamati mo, dili niya malimud ang iyang kinaiya. Busa, kinsa may masunod, iyang balaod o ato ang balaod? Kinsay magbuot? Siya o kita? Kinsa ang kinhanglan usbon ang kinaiya? Siya o kita? Busa, gibalik-balik ko ni, ayaw ipariha ang kinaiya sa Diyos sa atoa. Duharay atong pilian. Mudawat ka sa iyang grasya o makadawat ka og gugma na dili masukod. O kaha isalikway siya ug makabaton kag silot na dili pud mahulagway hangtod pud sa kahangturan. Mauni ang pasabot na elevate your view of God. Ipataas ang imong paglantaw sa Dios. Ayaw intawon ipataas ang imong garbo na ikaw jud ang magbuot, na ikaw jud saktong panghuna-huna, kay labi kayo na kakuyaw ang silot sa Dios. Magkurog taon ta mga igsoon, sabto nato, what is fear of the Lord? Wala ta masayod unsa kakuyaw kahadlukan ang atong Dios. Kiniha tambag ni sa usa ka amahan para sa iyang hinugugmang anak. Ako pod nagpasidaan diha kaninyo sama na inyong amahan. Atong basahon ang Proverbs 2:1. Anak, timani ang gitudlo ko kanimo. Paminaw mo ha. Ayaw gayud kini kalimti. Hinumdumi jud kaayo ni mga igsoon. Unsa nang dili nato kalimtan? Basahon nato verse 2. Pamatia ang pagtulunan nga maalamon, ug paningkamuti ang pagsabot niini. But pasabot, buhaton nimo ang tanan aron lamang masabot ang pulong sa Dios. Paningkamuti ug maayo. Padayon na tugbasa verse 3. Unsa gisulti diri? Paningkamuti. Grabe no, kapila gibalik-balik ang paningkamuti. Paningkamuti. Gayod nga makabaton kag kahibalo ug paninguha nga makasabot ka. Diri gibalik-balik pud ang pulong na paningkamuti. Nganuman kay grabe intawon. Kay grabe intawon ni kay importante na tambag. Kani usak kaamahan na nahigugma siyang anak-anak intawon paningkamuti na masabtan nimo ang pulong sa Dios. Sa unsang paagi, daghan man kay naningkamot mo basa sa pulong apan mura magwala mo talab. Basahon nato ang sumpay verse 4a. Nganong wala mo talab? Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata, silver o tinagong bahandi. Kasi pasabot nini, daghang mga tao sige pangita unsaon paagi na madato, unsaon na maadunahan, mutrabahog maayo, tuon maayo aron makabuot ang kalibutanon na damgo apan kita gisultihan kita sabta maayo ang pulong sama sa nangita kag plata ug uban pang mahalon na bahandi. Walay laing sikreto ang Dios.
Ang pagkaila sa Dios na lalo maong pagpamati ug pagtuon ug pamalandong siyang pulong. Sa dihang ablihan sa Dios ang imong kasing-kasing sa panghunahuna, sa kataas ug sa kahabog sa iyang pagkahalangdon ug pagkabalaan, dili ka basta-basta mo pakasala. Tungod kay imo siyang naila kung kinsa siya na angayan kahadlukan sa tanan. Atong basahon ang sumpay. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Pamati mo ha. Gusto nimo mabatunan ang kahadlok ug pagtahod, sugod una na dili ka magtinapulan. Naa sa imong mga kamot ang gahom, ang mapa sa pagkinabuhi na sakto. Kanang Biblia mga igsuon, dili ka na ordinaryo na libro. Busa, gikan ka na sa gininhawa sa Dios na naay gahom, paghatag kinabuhi ug kalig-on sa atong pagtuo. Busa ayaw intawon tagda ang Biblia sama sa uban na libro. Daghang kong madunggan, gibasa man ako ang Biblia, apan puro raman na siya inimbento sa tao, binuhat raman na ang Biblia sa imahinasyon sa tao. Nganong nakasulti man sila ana, tungod kay ang pulong sa Dios wala kanay bili sa dili magtutuo. Unsay gisulti sa Biblia, the just, ang matarong shall live by faith, magapuyo sa matarong, ang matarong magkinabuhi sa pagtuo. Unsay pasabot ni ana, makabot nimo ang panabot, maablihan ang imong kasing-kasing, makatun ka sa kahadlok kung magabasa ka na nakay pagsalig ug pagtuna kini imong gibasa gikan mismo sa baba sa Dios. Ayaw pagtuo na sayon ra ninyo makaplagan ang Dios. Dili na siya mao. Kinahanglan ang inyong tinguha na maila ang Dios kay makita mo sa tibuok mong kasing-kasing. Mao ning gisgutan sa Jeremiah 29:13. Ug kamo mangita kanako, mangita sa Dios, ug makakaplag kanako sa diha nga kamo mangita kanako sa unsa, sa bug-os ninyong kasing-kasing. Unsa kahinam ang imong tinguha, unsa ka kauhaw na makaila sa Dios. Dili ka makakaplag sa kahadlok sa Dios kung wala ka kaila sa Dios, ug dili pud ka makaila sa Dios kung wala nimo siya gipangita sa bug-os mong kasing-kasing. Unsay gisulti diri sa Proverbs 9:10, ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Dios maoy sinugdan sa kaalam. Ang pagbaton ug kahibalo sa balaang Dios mao ang pagbaton sa maayong panabot. Pamati, mabatunan nimo unsa ang kahalangdon ug kabalaan sa Dios, busa makat-un ka sa kahadlok. Mauni ang hinungdan sa pagpakasala ug pagkahagbong sa apostasiya, kay walay kahadlok sa kasing-kasing. Diri sa Amerika, ang usa sa pinakadelikado na trabaho kay electrician. Labi na katong nagtrabaho sa mga higanting poste na kuryente, pila guna ka boltahe. Usa ka mahimong electrician, imo unang sabton ang kuryente, imong respetuhan ang kuryente, dili kay magdula-dula ka sa kuryente kay posible kang mamatay. Labi ka importante na mogamit kag insulated na gloves, fire resistant na uniforme o safety na sapatos. Pamati mo ha, ang atong Dios labaw pa kaayo kahadlukan sa pinakadakong kuryente, pinakakusgan na kuryente. Apan gisayon-sayon nato pagpakasala nga naman, wala mo gud ta kaila kaniya. Kung ato pauntang nakita ang kahalangdon ug kabalaan niya, kita magayukbo sa kahadlok sa iyang presensya. Wala tay kahadlok, kay wala tay kasayuran, unsa kakahadlukan ang Dios. Sa dihang nagpakita ang Dios sa Mount Sinai, ato ning mabasa sa Exodus chapter 20 verse 18. Sa dihang nadungog sa mga tao ang dalugdog ug ang lanog sa trumpeta, ug nakita nila ang kilat ug mga nag-asong nga bukit. Unsay itabo nila? Nangurog sila sa kahadlok na naglantaw sa layo. Klaro kay ha?
Ang mga tao nakakita sa himaya sa Dios, bisag perti pa nila kalayo, ang Dios ni aning panahona nagpakita apan dili mapugngan ang ilang pagkurog. Nganumang nagkurog man sila, tungod sa ilang kahadlok, nakita nila ang kadako sa bukid sa Sinai, apan wala musilbi sa presensya sa Dios. Napuno kini sa kilat ug aso, murag kayo ang bukid na napuno sa aso ug kilat. Atong padayonon og basa sa verse 19. Mingon sila kang Moses, sulti ka namo ug mamati kami, apan ayaw pasultiha ang Dios kanamo, aron dili kami mga matay. Ikaw na lang, Moses, ang musulti sa mua. Ayaw na lang pasultiha ang Diyos, kay basin mahurot mi kamatay. Ang pulong sa Diyos kahadlukan, busa angayan pamatiun ug sundon sa kahadlok. Apan grabe ta kawalay kahadlok. Kasagaran sa nasod sa Middle East, mga igsoon, kay gidili ang pagkabayot. Sama sa Iran, sa Saudi Arabia, magbinayod gani ka dito, pwede kag silutan og kamatayon. Pangutana, nganong wala may nagprotesta dito sa ilang dalan? Nganong wala may nagpost sa social media na supak ani na polisiya? Tungod sa kahadlok sa kamatayon. Kung ang tao na palay saktong pagkaila sa Diyos, nalabaw pa sa kamatayon sa lawas, ang Diyos makahimo og patay, dili lamang sa lawas, patipod ngadto sa kalayo ang ilang kalag og spirito sa walay katapusan na kasakit. Mauni ang hinungdan sa pagkawalay alamag sa kabalaan o kahalandon sa Diyos. Busa walay kahadlok. Dili pariha sa Pilipinas na ang sala giidulo pa sama ni Vice Ganda. Pariha po diri sa Amerika na kung muangkon ka na bayot, tagaan pa kag rekognasyon. Usa kuno ka hero. Tungod kay nilantad ka sa imong pagkabayot, pagkaintahon walay kahadlok sa Diyos. Dili na sad nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon. Hinaot ko, mga igsuon, higalag amigo, na padayon unta mo magasunod ni atong serye na labi ka importante mahitungod sa apostasiya. Ato ning padayon sa sunod natong kita, mag-ampo kita. Labing gamhanang Dios, nagpasalamat ako, Amahan, sa imong pagpaambit sa labi nimo ka importante na pulong. Amahan, dili ni basa-basa na makaagom kami sa kahadlok kanimo. Tudluin mi, Amahan, na makita unta ka kanamo ang imong kadako sa imong gugma, kahabog sa imong pagkabalaan, ug sa imong hustisya, Amahan. Tudluin mi na makat-on mi paglakaw na naay tinud-anay nakahadlok kanimo, kay mao kana ang sinugdan sa kaalam, Amahan. Amahan, nag-ampo ko na ipaambit unta nimo ang kamatuuran sa imong pulong sa matag usa ka kasing-kasing na naminaw karon. Daylaygon imong ngalan, simbahon ang imong ngalan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw, mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.